Balera ba hinawa? Oy, nakasiri ko tinahan si Mama Sulko. Ako na ito dalawang si Renz di ay kaya dado na makipasa. Ito ko kay, wala ba yung misudian? Ako dito ba? Ang kami siyang bata, eh. Nagbarag-barag mo mura magdunay problema. Nakuyog ta dito. Di man. Manglabiyog ta, manglabiyog. Nabiyog. Hmm. Abon to rin, ganda pagpasul. So, ano, kimat problema nga magyan, nagbarag-barag man ka. Okay, nagtanaw ko sa kanino sa kadagat ba sa biyo. Mo man na siguro ni mo magkinagtanaw sa biyo. Magtutaw mamasulta kay wala sudan. O tara. Tara. Ay, dira ko pasol nga ako gibuhat nga ato ni pamasol tara. Oo. Sige, sige. Dire lang ta kay murag wala mo siguro dire. Oo. Okay, sige. Nakita. Sige ka. Pagay-nay, pagay-nay. Kuya, wala nino. Mura man nagbarko lagi. Uy, Uy, sige, sige. Dominion Titanic ba yun? Kasi mataas ang panima. Ano pinong? Dire lang ko kay pagpuli lang ta kay kung dire kay ko tandugan. Okay ko na sir. Oo. Pagpuli ta. Sige, sige. Niluta. Ako ni love you, plaster ko ko. Ano po din? Ba't yun yung walang kantaan na nabi mo, kuwan? Sige, kaya ako ni love you. Oh. Okay. Tundukan din ni Jay. Kasi makapanood ang tabay. So, free. Okay tayo na. Bahino na to. Oh. Kung ako makakuha, okay bahin. Kung ikaw makakuha, may bahin ka. Sabay na ang kalakihan nga. Ako may nagbibahin. Ako may tagiyaning pasol. Hindi ko mangayog bahin. Mga ito bahin. Pasul. Oh, ako tagiyaning Abay pasol. nga. Agoy, itandog. Sa mana. Dada mo na si Lumot na. Lumot. Dum ko ga. Bukas man. Balik Balik. na sabi, di malasan mo eh. Ikaw na sa Sama nga eh. ikaw na nakabitas man. Tanawa ha, tanawa. Inani ni. Kung makakuha ka, imura na eh. Hindi mangayo ana. Ako na yun. Natakanan eh. O, tanawa di ba ni Action na kayo? Oo. Ay, niliyok ba? Oo, tanawa. Tanawa yun. Niliyok na lang. Gulat na magani. Oo. Ha? Hello? Oo. Tingnan mo. Mateke niya on. Niliyok. Hindi mo ko makalaro. Mara mag-hap-hap ba? Hapa. Buti na ako ni Karo, nagkakuha na. Bila na na. Bila na na. Hindi ko mangayo ana eh. Lagyo. Milo na ako dito. Karo ko. Mangayo ang buwan na. Ato ka dito asit, ha? Ha? Ano to? Ano to? Ako na brown. Suga ba mo? Bakit daw mo nagkasikas na iya? Ito wala. Ba, parang wala. Tulungan. Eh, sagbot naman din na eh. Sagbot. Uy. Pusil, malaki din. Wala. Ano na? Pusil. Kaya ako, imuhara na eh. Imuhara na. Iyawa. Isda akong ipamasol. Pusil na ko ba? Oh. Ano sabi ni bay? Uy, bahala na ka na. Imuhara mo na ka na. Muna ni Kubit siya ba? Imuhara gina. Oh, sakto na ilagi ingon da sa una nga nagubat magkunog kuno World War II. Mao ni karon na kubit armas. Sabi, nakakuha naman kayo mo ako ang shirt. Ako na shirt. Ah, yakaya na ko bay ay. Ara na ko armas. Imuhara na. Oh, Ay, ikaw lang pamasol dali. hindi naman naramas ang ako agi. Pumasok isda man. Isda nga ako ha. Bakit mangayo kasi akong isda ha? Di ko mangayo. Ara ko armas. Di ka manghatag ay. Sino ikaw? Ah, ako na kayo malabi ako. Ako sila isda. Oh,
Imo ra gina. Kanya kay imo na. Kini ako. Ay, ala. Boy. Dunay tandok. Boy. Ang sana punta. Doon naman yung tandok. Wala. Nawa, ang imo po siya. Apay, nilihok nila. Ay. Ninay sigura. La. Tuga. Ako yung grahon. Ay, di na. Balik. Ikaw lagi na mo na. Balik ka na pa. Okay. Ako ang grahon. Uy. Ano? Balik mo ka lang. Uy. Sama na. Ang imo po sir. Ang ako sandugo. Ya. Makapahibong. Ay, sandugo. Ang iya po sir. Pingi. Di na po alakan siya sa imo ha. Ako tatawan. Ito. Kata day maghapon day sa una sa dugo dito sila. Upat, dapat. May dinig balikan. Dagan din makuha. Ako na puno masulbay. Nakakuha na Magkaroon lang. sa dugo. Ako nilay nga ako kay matinig mo ay sandugo. Ako nila nga ako lang. Ako nilay nga ako eh. Dili nga ako. Oo, ito na siya do. May nahinta ba? Hintahin ba? Hindi. Di binangon. Ito na siya. What? Agoy, watan doge. Buat tadi ba? Watan doge. Kawan gahi na. Wala. Oo, ano? Nakikil na ako. Niliyok lahat. Balik din yung doge din nakita na. Tandok din ba? Nga, Ako na binaw. ako pala roon. Wala. Kawan ka makapag mo. Mawag pang ganun niya. Karang pasitas kayo. Tanawa. Ako. Hindi ko ni. Wala. Mura mo nagsagbot. Saan ka mo na Uy! Uy, Oh, magkaya mo sa imo. yung ako mo yun eh. Hindi mo. Bago ba kayo na nakuha imo? Kung marami kung ako, sunduko siya ako. Uy! Nagsata! Nagsata, uy! Ako na yun eh. Uy! Ako na yun, sunduko din ako. Yay! Ako, imo. Bye-bye. Ako Bye-bye. na doon na naging siya iyo. Sa Ako na yun eh. Sunduko mo siya po na. Naparehas mo na siya ako. Wala sige, imo na. Para alam ko para sa imo ko. Ako na yun. Bigas. Hindi. Mo na kabuk. Ikaw ni isugot yung iatag na ako. Be, Gada po no? be ako na siya, be. Ako na nilaglog. Bali naman laaya. Uy, mo naman ni Tandog. Kay matilikan dignisan ko diri. Ya. Maramag niliyok na siya. Wala. Balik ka gahi. Uy, wala. Ayaw ko bira bay. Nangin hasratan diri. Ayaw ko bira. Uy, Uy, ka bro. uy. Ala, Hindi, may nahog natin. Ay, unsa ba ni? Taga man lagi ni bay. taga. Uy, hindi naman sabihin, repita. Agay. Sige mo bira nila. Bira bay. Sige mo lagi. Uy, mananap!